nga grabe kabuutan sumala sa iyang giingon nga bisan unsa kadaghan sa iyang bulahoton makaya gid niya nga bisalasan haron dili masayang ug dili mo dako ang bayronan ug karon murag manimpla na taon ni siya kape nga lami kaayo sama sa giingon nga coffee nga ang tag-iya nga sa Melchor Rabardon mao ni siya ang tag-iya sa kapihan